Mas palig-onon sa GMA Regional TV ang kampanya niining Local News Matters, pinaagi sa paghatag sa GMA Network ug promotion. Kang First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso. Ani report. Gianunsyo sa nag-una og 12 television network sa nasud nga GMA Network ang promotion ni Oliver Victor Beltran Amoroso, isip First Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy. Dako ang natampo ni Amoroso aron mas mapaduol ang inyong kapusong estasyon ngadto sa mga rehiyon. Iyang gipangunahan ang content and production ug business development sa GMA Regional TV sa North Central Luzon, Southern Luzon, Central and Eastern Visayas, Western Visayas ug North, South Central and Southern Mindanao. Gipangunahan sab niya ang paghatag og importansya sa mga lokal nga balita, pinaagi sa award-winning local newscasts ug morning shows sa nagkadiyang rehiyon sa nasud. Ubos sa iyang pagdumala, giila usab ang GMA Regional TV, isip Best Regional TV Network sukad 2017 sa Platinum Stallion Media Awards. O giilang Most Development-Oriented TV Station sa Gandingan 2018, the 12th UPLB Iskot Iskas Multimedia Awards. Ug sa panahon sa pandemya, giila si Amoroso, isip distinct member sa Armed Forces of the Philippines Health Service Command Transformation Roadmap Multi-Sector Advisory Board. Isip head sa GMA Synergy, ang grupong nagdumala sa sports partnership and production sa GMA Network, mahinayon ang coverage sa giatangang seasons sa National Collegiate Athletics Association o NCAA. Busa gikan sa tibok pwersa sa GMA Regional TV. Congratulations, Sir Ollie! Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.